Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niya Dr. ni Ubrag at ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si May Bikbik. May duha ka anak ug dili pa kasado. Kasamtangan payo sa syudad sa Sugbo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa late registration sa akong kamangmurang anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa diyang bago pa lang may nga nag-ila-ila sa akong kaipon karon nga mao'y amahan sa akong mga anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Narabay ng regards ni Maday. Ha? Kinsa man? Si Romel, construction worker ng building nga gitukod sa atbang. Unsa? Sige man gid pang regards nimo. Ibukay na siya nimo uy. Murag ka plano ganito makikistorya nimo. Nangutan naman to nako kanusa ko no ka vacant. Mao pa? Mao na, May. Gusto unta kong manguyap nimo. Kana, kung okay ra nimo. Romel, ako sa nang huna-hunaon ha. Ayaw ka bala kami. Andam ko mapaabot nimo. Tinuod ba? Tinuod ba? Imo na kong gisugot. Oh, ulagi Romel. Kumao, magtipo na lang ba? Sige, sige. Ikaw good. Agad ako nimo. Yung, mabdos na ko. Mo ba na ni? Oh, Kumao, amahan na ikaw. do. Yes! Mabdos na sa day kasi kaduha mi. Oh, day. May hinuon uy. Kinasundan na gyud ninyong inyong kamagkuangan. Pero kini day seryoso ha. Wa pa may planong magpakasal no. Muduhan na ba ang inyong anak o taod-taod na sa baya mo. Ay, puhon na lang siguro, day, uy. Kung nana may igong kwarta. Nisod ka kung athon na mo nga. Napabiya may mga abangan sa bahay. Pilar ba kita po ni Romel is a construction worker. Nga, konsumo pa na mo sa adlaw-adlaw. Mausad no. At sige oy, good luck na lang po sa mong pagpanganak day. Salamat, Dayan. Dong, wa para ba na ito marehistro ato yung kaduhang anak? Lapas na rabaw sa kabuan, sukad nga ako siyang gipanganak. Nainuan ko diri kwarta, pero tingalig makuwangan ni ba sa akong paglihok sa requirements. Sige lang, day. Mangita ko kahuman para puno. May pa doon, para masugdan na dahil na ako lihok. Ang immunization card sa bata, ma'am? Nadani mo? Halasay, wala bada. Ano na lang, ma'am? Pangitaan lang sa to kay gikinahanglan mo to. Balik ka lang niya ako din sa Civil Registrar's Office, ma'am. Mao ba di ay, sir? Sige, sir, salamat. Oh, day. Ano saan problema? Ano sa may pangita diha? Ang immunization card sa atong anak dong ba? Nawa, mangyod ka siguro to eh. Kani, haram ko si pangita din niyo, ang gina ko makit eh. Mo ba? Day, pangutan na lang dito, day. Kung si Angay nga buhaton, pananglit nawa ang immunization card sa bata. Ay, sige dong. Mabalik ko dito ugma. Kinahanglan ka mo kuha og affidavit of loss, ma'am, para makuha ni mga record sa bata kung diin siya gipanganak.
Mao ba, sir? Ay, sula ba yan ni, uy? Napay ganihit ni sa kwarta. Bahala na ni, uy. Unya na lang ni. Hasol ba yan? Dong, mas maayo siguro mamaulit sa probinsya, uy. Murag maglisod ng tadi ni syudad. Pero mitang apas sa atong kwarta. May man dito, kaya na mga lagot mon. Dili na ta maglisod sa atong kaon. Oh, ikaw, day. Pero time pa. Unya ang rehistro sa atong anak, day. Sa ako man na. Ay, naman siguro na kulihok kundong, uy. Apike pa man tas kwarta, good. Oh, dili ka ta. Maproblema po na, day. Atong tungura, giunungan lang sa na ako ang paglihok sa pagparehistro sa among kamanghurang anak tungod kay apiki gid mis kwarta og ni desisyon nga mapauli lang una mi sa probinsya. Og natimingan sad nga naabtan og pandemic, hinungdan nga wa gid hinuon ako marihok dayon. Hangtod nga nilabay ang pila ka tuig og 4 anyos na ang among anak nga wa pa gihapon marehistro. Unya, Kamusta man ninyo pa-eskwelaon ng inyong kamanghuran, May? basig karong tuiga pa, idungan nako sila pa-enroll sa iyang maguwang. Aw, mas mayo hinaon. Sakto naman sa iyang edad nga, musugod og eskwela. Liho ka na lang yun nagsiguro ang pagparehistro sa inyong kamanghuran nga anak gaw. Kimurag, dili masiguro ma-enroll kung wa na. Gaw, dili ba diay na pwede iapas lang? Di sa ko sigurado ra bagaw. Pero mintras wa pa enrollment para karon tuiga, liho ka na lang yun na aros pa siguro. Ay, mausad gaw. Mubalik ka sa syudad, day? Odong, timing sad nga na anak ko'y trabaho dito. Og liho ko na ko balik ang rehistro sa bata aron maka-eskwela na taon ng tuiga. Oh, sige, day. Ako lang sa'yo bahala sa itong mga anak din. Sige, Dong. Timing sad nga na ako'y trabaho sa syudad og makahigayon na gyud ko sa paglihok sa pagparehistro sa among kamanghurang anak. Gidana ko ang ubang requirements sa akong anak nga nalihok na ako atong year 2018. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Madawat pa ka ning ubang requirements nga akong da nga pag 2018 pa man ni o kinahanglan kong mukuha na sa dubago? Ikaduha pangutana. Mananglit maapsan ko sa enrollment ng tuiga o dili pa nako malihok ang rehistro sa akong kamanghurang anak. Pwede ba nako siyang ma-enroll o to follow na lang ang iyang birth certificate? Ikatulong pangutana. Pananglit dili na madawat ang mga requirements nga akong nakuha atong niaging 2018. Mga pila man kay akong magasto sa tanang requirements aron makumpleto ug maparehistro na gid nako ang akong kamanghurang anak. Ikaw pa to katapusang pangutana. Usa sa akong problema pod attorney, kay 13 katuig naming nagpuyo aning akong kaipon ug gusto na unta ming magpakasal. Pero parehas man di aming duha nga way record sa munisipyo. Unsa man kay angin namong buhaton attorney? Doon na ba ni epekto pohon sa among mga anak? Naglibog na gid ko sa angin akong buhaton, ilabi na ron nga apike gyud mis kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, May Bikbik. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na tong mga pangutana, mga problema ay mugkabalaka na as Attorney Elaine. Ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana. No? Ayaw mo kabalaka, ato ng tubagon, ato ng hatagan og kalinawan, ato ng tagaag solusyon. Ay na mo sigig maoy guys, ay na mo pagsigig ka problema, ay nagkasigig ka hurt, no, sa inyong mga sitwasyon. Ana, good na, we either accept aning atong situation and try to find ways kung asa ta magmalipayon, mupadayon, no, asa ta pwede na ay usbon sa ato ang kinabuhi para magmalinawon ta ug malipay ta, no. So, ipadaan ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account. Kini ang Akong Suliran Official Writers page. Pwede sad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Saan ba mo mga sukintig paminaw kay mo balik ni kauman ani nga pahinumdom? Yan nga si May. Kani si May, doay duha ka anak, nga di pa ni siya pod, kasado, late registration sa iyang kamanghurang anak.
ang gusto po niya ipangutana, no? Yan sa ato ang drama nahibawaan po nato tong unsa sad kaayong mga panghitabo ang anong wa na histro, wala nalihok ang rehistro sa kamanghura niyang anak. So unang pangutana, madawat pa ba kuno tong ubang requirements sa iyahang gidala pag 2018 pa mani? Kinahanglan ba siyang mukuha og lain or bag-o? Okay, depende man yun, no? Ang kanima kung sa late registration form man na siya. Ug wa lang to nimo ug napanotaryuhan na to nimo, I think it's still valid, no? Unya ang mga requirements po ninyo wa man na mausab, those are all official nga mga dokumento. So dalhan na intaw na ug iparehistro na intaw na ang inyong anak kay kadiyot ra gyud kayo na. Gahini intaw na og panahon, no? Kay di gyud intaw lalim kung wala pa birth certificate ang imuhang bata. Ikaduhang pangutana, panangit ma-absent kus enrollment rong tuiga da sana ug dili pa ko nako malihok ang rehistro sa ako ang kamanghurang anak, pwede ba nako siyang ma-enroll ug to follow na lang ang iyang birth certificate? Yes, pero magkaanam og kadugay, magkaanam og kadako ang imong problema, no? Kay dili complete ang iyang record sa eskwelahan, so lihok ka na siya. Although yes, I know nga daghang mga schools nga mudawat niya to follow na lang ang iyahang birth certificate, pero ang ako aba basin magsalig niya hinuon ka kay abi nakaskwela man ay unya na lang pod di jud na pwedeng mga manya na habit dai, no? Pagahini na because ang kanang documents importante kaayo na, ha? Ikatulong pangutana, pananglit dili na madawat ang mga requirements nga akong nakuha pag 2018. Pila kaha akong magasto sa tanang requirements aron makumpleto marehistro na gyud ang akong kamanghuran nga anak. Dili man gud mo kasado. I think madawat pag gyud na ang mga dokumento. Kung pila to ni nagasto nimo sa una to get it, I think the same ra gyud gihapon na more or less, no? Mugasto siguro tag mga 1,000 baro, no? Or less than 1,000 para lang marehistro. Kibaw ko usahay apikis kwarta, kibaw kong lisod pod, pero inday may record of birth intaw ning atong gistoryahan, no? Ini kadako ana maulaw na pud na ang bata kay incomplete ang iyang record unya maglisod niya hinuon, so ayaw lihok pa gyud intaw na siya, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, usa sad sa akong problema pud attorney kay 13 years na sila nagpuyo sa iyang kaipon ug gusto na unta ming magpakasal, pero pareho man di ay ming duha kaway record sa munisipyo. Unsa may angay na mong buhaton attorney? Doon na ba ni epekto puhon sa among mga anak? Naglibog nagyud ko sa among mga buhaton, ilabi na ron nga apiki gyud mis kwarta magpalit registration pud in taon mong duha para naapod mo birth certificate. Ngano giunsa man yung pagkuha mo mga official ID nga makakuha mo birth certificate nga inyo ding sa eskwelahan pud inyong transcript of records what di ay, no? So ikaw mo wa mo naglisod, no, sa inyong mga giagian, di ba di man pud lalim nga walay birth certificate or walay record of birth, no? So kibaw gyud mo sa feeling, so lihok ka na ninyo kay kung kana ray gapugong para magpakasal mo, di gyud na siya balakid, di gyud na siya hindrance kay daghan kaayong ways nga pwede nato makuha ang atuang birth certificate ug maka late registration sa gyud ta. Kana kung interesado ta ug gusto gyud ta. Ug gusto, pwede daghang paraan, no? Pwede buhaton. Kay kung dili gusto or tapulan, daghan pug rason. So ayon nag-unya-unya, ha? Kay importante kay ng birth certificate nga dokumento. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naami nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Dinhiga pun sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.